Naglibog ang katauhan labot sa managlahing payag sa pag-require sa medical o barangay certificate sa mga taga-Samal una makasulod sa Davao City. Mandatory ba gayud kini o dili? Atong siron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real giklaro sa lokal nga panggamhanan sa Davao City nga dili mandatory ang medical o barangay certificate. QR code o valid ID lang ang kinahanglan sa mga taga-Samal aron makasulod sa Davao City. Nanigurado og medical o barangay certificate ang Samalenyong sila Grimas Bungkales, kinsa nagtrabaho isip utility worker sa Davao City. Kini human nabalitaan niya nga kinahanglan kuno ang maong mga dokumento una makasulod ang taga-Samal sa Davao City sukad kagahapon. Kahinumduman nga miluwat og pahayag ang Coast Guard Davao nga lakip na kini sa requirement. Pero hassle siya, pero kailangan mo sa trabaho, kailangan mo kung balik. Wanto kag Davao gyud. Oo. Apan sa interview sa Super Radyo Davao, gibawi kini ni Davao City Information Officer Jeffrey Tupas ug miingon nga dili kini mandatory. Doon na lamang daw miscommunication. Miani na hinuon kini og kalibog sa publiko. Hinuon dayong giundang sa Coast Guard ang pagpatuman niini dinhi sa pantalan sa kilometer 11 sa Davao City. Wala na gipangayo nga mga requirement, gawas lang sa ilahang QR code ug valid ID. Sa ngayon ma'am, hindi naman siya mandatory talaga. Open pa rin sila ma'am na papasok at lalabas dito sa atin. QR code ug valid ID na lang usab ang ginapangita sa ubang pantalan sa syudad. Si Samal Island Mayor Aldavid Uy, wala man day problema alang kaniya kung unsa man ang ipatuman sa ubang LGU. I-clarify man pod no sa City Info sa Davao kay Sir Jeffrey Tupas. And I think naalay miscommunication and unless naagyoy official memo or official EO, then we will follow. So sa karon kay wala man siguro miscommunication lang, and then I don't think lisod man pod no kay whatever protocols pod ang gina issue pod ginapabuhat pod sa mga uban LGU, of course we will follow. Real pahimang no usab no sa Coast Guard Davao alang adto sa Coast Guard alang adto sa mga pasahero nga magsuot yun sa ilahang face shield kung musakay sa mga sea vessels ug sumala pa nila bisan pa man nga duna kay QR code ug wala gyud kay dalang valid ID di gihapon kakasulod sa Davao City ug sa Samal Island. Busa ang dalaon QR code ug valid ID. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.